Hello! Kaning kantaha guys, wala may giguan nino. Pero unta, makuhaan niyo pagtulunan sa tanan, dili kay sa mga babae lang, hasta pulunta sa mga lalaki. Nga kung nakahibaw ta nga minyo na, muli kay na lang unta ta, dili na lang natin pamugos sa tong kaugalingon para wala tayong mapasakitan nga na. Wala say problema ba? Muna siya gitaw nga distansya. Okay. Nakita niya yung post my dear. Nang stalk nag-flood like si Brady. Ning wave siya sa messenger. Ning wave back si my dear. Dito na nagsugod lang charing-charing. And he said I'm married already. And the girl said okay lang, don't worry. Bisag kahibaw na ka, nagsige gihapon ka, makaguba ka o pamilya. Hoy inday, distansya lang tagamay, respeto ay mong kaugaling, unday bisag gamay. Kung imong hunahunaon, pariha mo bation, kung ikaw ang nasa iyang sitwasyon. Baylo mo, baylo. Oh, good. Sakit yun gaya na eh. Kung kay baka na siya'y tagiya, ayaw ipagawas imong kinaiya. Kung mangita ka gwapo ka nasa hulitawo, ayaw nang taken para walay mabroken. Kung mangita ka nang way sabit, pwede rabisan magpuyo pa mo ngit-ngit. Okay na dahil. Hapsay pa yung pag-date-date, dili pa kusog yung heartbeat. Tungod kay dili na inyo secret-secret. No, Jud. Hoy inday, distansya lang ang tagamay, respeto ay mong kaugaling, unday bisag gamay. Kung imong hunahunaon, pariha mo bation, kung ikaw ang nasa iyang sitwasyon. Distansya lang tagamay, respeto ay mong kaugaling, unday bisag gamay. Kung imong hunahunaon, pariha mo bation, kung ikaw ang nasa iyang sitwasyon. Baylo mo, baylo. Para sa mapili mo kung unsa po diyang na-feel, nagiilugan ni mo siya. Wala, matngunat ta ha, para dili ta mo ka sa ubang tao. Ciao. Bye!